Good morning, Siargao. Maayong buntag po kaninyong tanan. Magandang umaga. Ilabi na sa atong mga kalungsuran nga sakop ning isla sa Siargao. Maayong buntag po kaninyong tanan. Good morning mga ka-Siargao. Happy viewing po kaninyong tanan. Ilabi na sa atong mga viewers. Salamat po. Good morning usab sa atong mga silingan o ang atong mga kalungsuran nga munisipalidad. Sakop ning isla sa Siargao, ang Labasan Isidro, San Benito, Santa Monica, Burgos del Carmen, General Luna, Socorro, og Pilar. Maayong buntag po kaninyong tanan. Magandang umaga. Good morning usab sa atong mga frontliners nga padayon ng serbisyo alang na kanatong katawhang Pilipino. Magandang umaga po. Ari na sabta sa laing edisyon sa atong programa Siargao TV News para napaghatod kaninyo sa mga importanteng balita nga angay natong maseran dinhi na sa isla sa Siargao, sa probinsya Surigao del Norte, sa rehiyon sa Caraga o sa tibuok nasod Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao o sa tibuok kalibutan. Good morning Kuya G, gikan na kang Ma'am Tiffany Borja, salamat po. Good morning Kuya G, shout out ako sa Gomez family, sa Rosel Pacanyor, gikan na kang Ma'am Rosel Pacanyor, salamat po. Good morning. Good morning Siargao, gikan na kang Jemmar Gonzales Sumalino, salamat, magandang umaga. Happy viewing kanimo din na. Salamat po. Good morning Kuya G, gikan na kang Elna Polborosa, salamat po. Good morning, magandang umaga. Good morning usab mga ka-Siargao sa atong mga silingan nga probinsya, ang Agusan del Sur, Agusan del Norte og Surigao del Sur, ilabi na ang Dinagat Islands. Maayong buntag po kaninyong tanan og sa mga kasikbit nato na mga probinsya nga maabot ning atong live stream. Good morning po kaninyong tanan. Salamat mga ka-Siargao. Happy viewing po kaninyong tanan mga ka-Siargao. Kamusta ang inyong simana mga ka-Siargao? Happy viewing po. Dili na ta maglangan atong pagasayron karon ang kahimtang sa atong panahon mga ka-Siargao. Gikan na mismo sa DOST Pag-asa, pinaagi na ni Chris Perez. So, may binabantayan tayong panibagong low pressure area na kanina nasa layong 125 kilometers silangan ng Katarman, Northern Samar. Yung kahapon po na binabanggit natin na nasa silangan ng Davao City ay tuluyan ng natunaw. At dahil din sa presensya nitong low pressure area, yung mainit na hangin dito sa tropics ay tumama sa amihan na umiiral dito sa may bandang Northern and Central Luzon. Ngayon, yung pinakang boundary line or area ng malamig na hangin na dala ng amihan at yung mainit na hangin dahil sa southeasterly component nitong low pressure area, yun po yung naging tail end ng cold front. So sa mga kababayan natin sa Eastern Visayas, sa Bicol Region, sa Calabarzon, maging sa Oriental Mindoro, Marinduque, Romblon at Aurora, asahan na maulap, may mga pag-ulan at pagkidlat at pagkulog. Iba yung pag-iingat po, lalo na yung mga kababayan natin sa Aurora, sa Quezon, sa Bicol Region at sa Eastern Visayas sa mga posibleng pagbaha at pagguho ng lupa. Samantalang epekto ng amihan hindi lamang sa Northern and Central Luzon kundi maging dito sa Metro Manila ay posibleng maranasan, posibleng maging maulap, may mga mahinang pag-ulan. Sa Ilocos Region naman, generally maliwalas ang panahon maliban lang sa ilang pulupulong mahinang pag-ulan. Sa natitirang bahagi ng ating bansa, generally maaliwalas din ang panahon maliban lang sa ilang isolated rain showers na dala ng mga localized thunderstorm. Dito naman sa Eastern Visayas, masahan pa rin na maulap, may mga pag-ulan at pagkidlat at pagkulog, habang sa buong Mindanao at sa natitirang bahagi po ng Kabisayan ay patuloy yung mainit at medyo malinsangang panahon, pero may chance rin ng ilang isolated rain showers o thunderstorms lalo na sa dakong hapon o gabi. Mao kana mga ka-Siargao, ang latest updates nato sa kahimtang sa panahon dinhi na sa Caraga Region ug sa tibuok nasod Pilipinas. Salamat po. Good morning, magandang umaga kaninyong tanan mga ka-Siargao. Good morning Kuya G from Canlanipa, Surigao City. Gikan na kang Rose Espinosa Sulyoso. Salamat po, maayong buntag. Good morning kaninyong tanan. Good morning Kuya G. Shout out ko sa Sarino family, sa gwapo kong anak na si CJ Sarino. Stay healthy son and take care always from Mama Nenen watching here in Taiwan. Salamat Mama Maldita. Salamat po. Good morning. Good morning Kuya G. Pa-shoutout ko ni Presil Ilandag from
Jojo. Salamat Sir Olila Jojo. Salamat po. Good morning. Good morning usab kang Ate Eden Ider. Salamat po. Magandang umaga sa pagtutok dito na sa ating programa Siargao TV News. Salamat po. Lalo na sa mga taga Taytay Rizal. Good morning po sa inyong lahat. Happy viewing po. Salamat, magandang umaga. Good morning Kuya G ug sa tanang mga San Benitianon, Bonares family and Longos family. Keep safe everyone. Kuya G, keep safe and God bless you always. Salamat Ma'am Bersanislin Bonares. Salamat po, good morning. Thank you po. Salamat, magandang umaga mga ka-Siargao. Ang atong kaimtang sa panahon na tungod kay adunay bag-o di ay nga low pressure area nga monitor karon ang DOST Pag-asa mga ka-Siargao. Mao di ay naagi hapoy pag-ulan ilabi na kagahapong adlaw usab. Naagi hapoy pag-ulan nga atong nasinati mga ka-Siargao. Salamat kang Chris Perez sa iyang report mahitungod na sa weather mga ka-Siargao karong adlaw. Salamat Chris Perez. Salamat po. Good morning. Samtang dili na ta maglangan mga ka-Siargao. Atong pagasayron karon ang kahimtang mga ka-Siargao sa mga munisipalidad dinhi na sa isla sa Siargao. Bag-ong COVID-19 case sa Pilar naka-recover na. Niatong Lunes, nakatala ang Department of Health Center for Health Development Caraga og tulo ka bag-ong kaso sa COVID-19 sa munisipalidad sa Pilar. Kini mga staff mga ka-Siargao sa LGU Pilar og sumala pa nga nagsugod ang ilang isolation niadtong January 29 ug 30. Kini sila mga ka-Siargao na ila nga usa ka asymptomatic mga ka-Siargao nga COVID-19 case number 13 nga usa ka 41 years old nga babae gikan na sa barangay Pilaring mga ka-Siargao ug kini anaan na mga ka-Siargao sa isolation unit. Samtang ang ika-14 mao ang usa ka 60 years old nga babae nga taga barangay Pilaring usab gihapon mga ka-Siargao adunay hypertension ug asymptomatic na sa pagkakaron. Samtang ang ika-15 nga COVID-19 case mao ang 62 years old nga lalaki gikan na sa barangay Asinan mga ka-Siargao Pilar. Og kini mga ka-Siargao adunay type 2 nga diabetes mellitus og na-classify nga mild ang kaso sa COVID-19. Apan mga ka-Siargao sa pagkakaron base na sa report karon sa Rural Health Unit sa Pilar nga kini sila nakahuman na sa isolation og ang tanang wala nay sintomas sa COVID-19 og kini silang tanang gideklara nga recovered cases na mga ka-Siargao. Maong sa pagkakaron usab wala nay active case o probable case o suspected cases ang maong munisipalidad mga ka-Siargao. Mao na ang latest updates karon sa munisipalidad sa Pilar. Good morning, happy viewing po. Good morning Kuya G, pa-shout out Skos Pamilya ni Leonila Lasala sa Dapa. Salamat po. Good morning. Happy viewing po. Salamat. Magandang umaga kaninyong tanan mga ka-Siargao. Ilabi na sa atong mga viewers karon. Salamat po. Maayong buntag kaninyong tanan mga ka-Siargao. Happy viewing sa tanang viewers nato karon. Ilabi na sa atong programa. Salamat po kaninyong tanan mga ka-Siargao. Happy viewing po sa tanang viewers nato karon. Salamat mga ka-Siargao. Ato sa i-greet mga ka-Siargao ang mga nag-comment sa atong Facebook karon. Salamat, magandang umaga. Ilabi na ang mga taga Manila. Salamat po, good morning kaninyong tanan. Happy viewing po mga ka-Siargao. Salamat. Ilabi na kaninyong mga nagsuporta din na sa atong programa. Salamat po. Happy viewing po kaninyong tanan.
Atong gi-refresh mga kasyargaw ang comments para makita nato ang mga latest na mga nag-comment karon mga kasyargaw. Good morning! Maayong buntag po kaninyong tanan. Salamat mga kasyargaw. Ilabi na sa inyong pagtutok. Happy viewing po kaninyong tanan. Atong gi-refresh para na makita nato ang mga latest na shoutout. Salamat, good morning. Gikan na kang Archie Gonzalez Asido Pagula. Salamat po, good morning, magandang umaga. Good morning from General Luna. Gikan na kang Dador Arnel Kupag. Salamat po, good morning. Good morning Kuya G, pa-shoutout ko sa Sinday family and Febra family. Dito na mga kasyargaw. Gikan na kang Ma'am Rosemary Febra Halup Arreza. Salamat po. Good morning Siargao, good morning Kuya G. Pa-shoutout sa taga San Benito. Kuya G, pa-shoutout kay Jamin, Grace, Jeg, Sam, og Lloyd. Gikan na ka Ma'am Tiffany Borja o kang Ma'am Catherine Hermoso. Salamat po, good morning. Magandang umaga po kaninyong tanan. Good morning usab. Kang Ma'am Bernadine Bonares. Good morning Kuya G o tanan mga San Benitoanon. Salamat. Good morning po, magandang umaga. Good morning Kuya G, pa shoutout ko sa pamilya Leonila Lasala sa Dapag. Na kang Ma'am Devi Osyang. Salamat po. Good morning. Happy viewing po kaninyong tanan. Salamat. Ma'am Tiffany Borja usab. Salamat. Magandang umaga. Happy viewing po. Samtang sa laing bahin sa mga balita nato karong buntaga. Ilabi na sa munisipalidad sa Dapa Road Map Plan sa mga tricycle drivers gisgutan sa konseho. Nahisgutan o gikasabutan karon mga kasyargaw ang Dapa Roadmap Plan sa atong mga kaigsuunan nga mga tricycle drivers diri na sa atong munisipalidad sa Dapa. Atol kini sa gipahigayong meeting sa konseho uban ni Committee on Transportation Chairman Sangguniang Bayan Eric Almaden, Vice Mayor Marlon Coro, LTO Siargao, Representative nga si Nancy Dolpina, og mga Tricycle Operators and Drivers Association Presidents. Alang na sa mga kasyargao sa kapsay sa biyahe sa atong munisipalidad og ang kapsay niini. Kini nga meeting tungod na sa gipatuman nga Municipal Ordinance number 21 nga naghisgot sa route guide sa mga TODA. Kinahanglan maghatag mga kasyarga og roadmap plan ang matag TODA ngadto na sa sangguniang bayan. Kinahanglan respetuhon usab sa matag driver ang roadmap plan sa matag TODA og kini nga roadmap plan kinahanglan klaro aron kini ang ipahimutang sa prangkisa nga ihatag sa mga TODA og striktong pagasundon kini. Gitambungan ang maong meeting sa nagkadaiyang TODA o Tricycle Operators and Drivers Association sa atong munisipalidad sama sa ND TODA nga ang biyahe gikan Barangay 1 ngadto na sa Barangay 13. Ang DA TODA nga ang biyahe gyapon Barangay 1 ngadto na sa Barangay 13, vice versa. Og ang DAS TODA nga gikan sa Old Terminal paingon na sa Barangay Osmeña. Samtang gitambungan usab kini sa DCD TODA nga gikan sa Old Terminal nga paingon na sa Barangay Santa Fe. Samtang ang UDD TODA usab mitambong o ang presidente sa UDD TODA nga ang biyahe gikan na sa Old Terminal paingon na sa Barangay Don Paulino antud na sa paingon sa Barangay Union. Mga kasyargao, mga na latest updates nato karon dinhi na sa munisipalidad sa Dapa. Good morning, magandang umaga po. Happy viewing po kaninyong tanan. Salamat. Good morning kan Jonel Isaac Legaspi. Salamat, magandang umaga. Happy viewing kanimo din ha. Good morning Kuya G, pa shoutout po sa Sinday og Nogalo family. Gikan na kang Noel Nogalo. Salamat Noel, magandang umaga. Good morning Kuya G, gikan na kang tinta ng Etiista. Salamat po, good morning, magandang umaga. Good morning Sir G, si Randy Archaga Santisas, watching from Manila. Thank you Sir G, God bless. Gikan na kang Sir Randy. Good morning kanimo Sir Randy. Morning Siargao TV.
o sa nang taga San Benito o sa Ila Bagtik mo serbisyo. Mayor Gina S. Minil o sa ako PGO family. Stay safe o God bless. Gikan na kan Sir Smiley Dumdum Espaldon. Sir Smiley, good morning kanimo din na. Happy viewing po. Good morning Kuya G, morning sub sa ako mga friends sa Barangay Bonifacio, Surigao City. Salamat Kuya G, gikan na ka Ma'am Estela Mamita Pradas. Salamat po. Og happy listening kay Sir Ferds Huerta. Gikan na ka Sir Smiley. Salamat po. Kuya G, shoutout ko sa ako ang asawa nga si Bebelyn Trajano nga sayo kaayon naglaba karon. Salamat sa tinta ng artista. Salamat po. Good morning, magandang umaga. Og kang Mama Bebelyn Trajano, happy viewing po kaninyong tanan. Good morning Siargao, watching from Bacolod. Gikan na kan Gina Retiban. Salamat Ma'am Gina. Good morning po sa inyong lahat diyan. Maayong buntag mga ka-Siargao. Salamat po. Samtang sa laing bahin sa mga balita karon din na sa tong programa Siargao TV News, senior citizen nga wanted person nasikop sa kapulisan. Malampuson nga nasikop sa Regional Intelligence Division 13 San Francisco Municipal Police Station o Crime Investigation and Detection Group Surigao del Norte ang usa ka wanted person sa hiniusang manhunt operation niini niadtong February 8 mga alas 6:30 sa gabi na dito na sa Purok 5 Barangay Diaz, Munisipalidad sa San Francisco, Surigao del Norte. Naila ang nasikop nga si Eddie Requina, 63 years old o residente sa Purok 5 Honrado, San Francisco, Surigao del Norte. Tungod na sa gipakanaog nga warrant of arrest sa 10th Judicial Regional Trial Court mga ka-Siargao, Branch 10, Surigao City, pinitsahan January 11, 2021 alang na sa kasong acts of lasciviousness mga ka-Siargao nga adunay girekomenda nga piyansa nga 108,000 pesos o ang grave threat na kaso nga adunay girekomenda usab nga piyansa nga nagkantidad sa 80,000 pesos mga ka-Siargao. Ang maong suspetsado karon ana kini karon sa kustodiya sa San Francisco Municipal Police Station. Mao to ang latest updates mga ka-Siargao sa kapulisan sa probinsya Surigao del Norte. Good morning po, magandang umaga. Good morning Kuya G. Keep safe everyone. Gikan na kan Che Gabutero. Salamat Che og sa tanang taga Cambas Act. Good morning po kaninyong tanan. Magandang umaga. Salamat po. Samtang sa laing bahin mga ka-Siargao, ilabi na sa mga walay date karon sa February 14. Balak og ikantahan ipahigayon sa Malimuno. Ipahigayon karong umaabot nga February 14, 2021 mga ka-Siargao ang balak o spoken poetry o ikantahan o electric singing contest o electronic singing contest sa munisipalidad sa Malimuno nga gipangunahan karon sa opisyales sa Sangguniang Kabataan sa maong munisipalidad. Kinahanglan lamang nga mag-message ka sa imong name, age, address o contact number ipinaagi na sa pag-message sa Malimunong FB page para na sa registration. Sumala pa nga kinahanglan lang og mag-submit mga ka-Siargao ang high quality video o mag-submit ka sa high quality video ang mga entrante pinagi na sa email mga ka-Siargao. Alang na sa balak ang prize niini sa first place nagkantidad kini og 2,500 pesos, sa second place 2,000 pesos ug ang third place 1,500 pesos. Samtang sa singing o pagkanta mga ka-Siargao, ang solong entrante, ang first place ni ini 2,500, ang second place 2,000, ug ang third place 1,000 pesos. Ug sa duet na category sa singing, ang champion ni ini 3,500 pesos, 3,000 ang second place, 2,500 ang third place mga ka-Siargao. Pagpasa na kamo, ilabi na mga taga Malimuno, pagpasa na kamo sa inyong entry sa maong pa-contest karon sa Sangguniang Kabataan sa Malimuno mga ka-Siargao.
Good morning, Kuya G. Pakigreet ko happy birthday sa ako cousin na si Christine Quinta sanan sa ako pag-umangkon na si Grace Joy Teraytay. Dungan ila birthday ko man. Salamat, gikan na kang Ma'am Marisa Migulyas Gonzales. Ma'am Marisa, good morning kanimo din na. Og happy birthday kang Christine Quintas o Grace Joy Teraytay. Happy birthday po. Salamat. Ang handa, anaara sa panimalay nila, Ma'am Marisa. Salamat, good morning, magandang umaga. Good morning, Kuya G, from Barangay Montserrat, People, Ikan na Kanchanda, Sinlay. Salamat po, good morning, magandang umaga, mga kasyargaw. Good morning, Kuya G. Belated happy birthday to Ma'am Chanda. Salamat, gikan na kang Ma'am Maria Espeso. Salamat po, good morning. Good morning, Kuya G. Og sa ako asawa, og anak na si Kayla Amaya Andales. Og na natulog pa kuman, og advance happy birthday sa ako bayaw. Nga buutan, nga gwapa, nga si Mana Jingjing sa Bevbra Andales, din na sa Poblasyon 5, General Luna. Og salamat, Kuya G. Gikan na kang Sir Kayong Andales. Salamat, Sir Kayong. Good morning. Good morning, Kuya G. Pa shoutout Normie Colleen Balili. Good morning, Normie Colleen Balili. Salamat. Magandang umaga. Shoutout sa iyo dyan. O sa Balili family dyan na sa Makati sa Bislig Gusab. Salamat. Good morning sa mga agoy. Salamat, sir. Salamat, Kuya Brock Balili. Sir, Kuya Brock Balili. Salamat. Good morning. Magandang umaga. O kang Normie Colleen. Colleen, good morning. Kanimo din na. Good morning, Kuya G. And more powers to you. Gikan na kang Sir Perlo Dole Crisologo. Sir Perlo, good morning. Og sa talang taga General Luna. Salamat po. Good morning. Good morning, Kuya G. Og sa tanang tigpaminaw sa imong programa. Kuya G, pa-shoutout ko sa tanang tigpaminaw. Og labi na diha na sa Prince Fuel Station sa Barangay Sayak og diri sa lungsod sa Del Carmen sa may kilometro 1 poblasyon. Salamat, Kuya G. God bless. Gikan na kang Ma'am J-Lu Pobe. Salamat po. Good morning. Shoutout po kay Haku Shaku at Jen Ray watching from Makati. Keep safe po. Gikan na kang Frankie Congreso Petalya. Salamat po. Good morning, Sir Frankie. Happy viewing po kaninyong tanan. Samtang mga kasyargaw, ang laig bahin sa mga balita nato karon, responsable sa pag-atake sa munisipalidad sa Sison na ilana o nasayran na mga kasyargaw sa kapulisan ang mga responsable sa nahitabong pagpang-atake sa Sison Municipal Police Station o ang pagtanom og bomba nga mibuto nga target mismo ang Regional Mobile Force 13 troops niadtong January 28, 2021 mga kasyargaw o ang nagtrending nga panagbangi sa kapulisan o sa mga 8 grupo dito na sa munisipalidad sa Sison. Kini mga kasyargaw mao ang 13 ka communist terrorist group members o kun CTG members, 13 sila kabuok. Ilalom sa SYP-16B Guerrilla Front 16 Northeastern Mindanao Regional Committee nga gipanguluhan mismo mga kasyargaw ni Jelan Ibanez o naila nga Weng o Zanjo o ba ni Ligaya Aton Bihag o naila nga Z Angelito Villafuerte o naila nga Peter mga kasyargaw o si Jerome Tamayo o naila nga Jeric Judy Ann Maisog o naila nga Pia, Jerry Manligues o naila nga Jed, Angelito Macas o naila nga JM, Ogberto Dayong o naila nga Janelle Osadam mga kasyargaw nga may atake sa Sison Municipal Police Station alas 8:30 sa buntag ni atong January 28, 2021 o kinikasuhan mga kasyargaw og multiple attempted murder og malicious mischief. Samtang naila na usab mga kasyargaw ang mga miyembro sa 8 grupo nga mipaboto sa bomba ngadto na sa miresponde nga tropa sa kapulisan atol sa maong insidente o kinigiila nga sila John Kalang o naila nga Badi Opuloy, Grace Bakalan o nailang nga Nizel o Richard Coralde o nailang nga Jag, Feliciano Santos o nailang nga SP o alias Chris o Doc
mga kasyargaw. Sumala pa kang Police Colonel Noel Espinoza, ang Provincial Director sa Surigao del Norte sa Kapulisan, nga ang maong mga CTG members mag-atubang sa silot tungod na sa gihimo niining kadautan og padayon nga sumpuon sa kapulisan ang maong mga dili maayong mga buhat sa walong grupo, mga kasyargaw. Mao na ang latest updates nato karon, ilabi na sa pag-ila kung kinsa gayod ang responsable sa pag-atake, mga kasyargaw, sa munisipalidad sa Sison. Mao kini mga kasyargaw ang mga gikaingon pa, mga responsable gayod o ang mga personahe nga nakigbatok sa kapulisan, mga kasyargaw, ilabi na sa pagbang-atake ni ini dito na sa Sison Municipal Police Station o ang pagpamomba sa miresponde nga mga kapulisan atol na sa maong panghitabo niadtong January 28. Mga kasyargaw, nagtrending ang video ni Ana niadtong Tayma, mga kasyargaw. Mga na latest updates karon din na sa probinsya Surigao del Norte. Good morning Kuya G, shoutout po sa Barangay San Carlos, watching from Cebu. Gikan na kang Mejias Richard. Salamat po sa mga taga Cebu. Good morning po, magandang umaga po kaninyong tanan. Ilabi na sa Siniza family. Salamat po, good morning. Magandang umaga po, happy viewing. Shoutout po kay Hakushaku. Salamat kang Sir Frankie Pitalyo. Salamat, good morning Sir Frankie. Happy viewing po kanimo din na. Salamat. Good morning po. Happy viewing sa tanang viewers nato karon, ilabi na sa atong mga nagkadaiyang mga kalungsuran sakop sa isla sa Siargao o sakop sa isla sa Surigao o sa mainland Surigao. Rather, salamat mga ka-Siargao. Happy viewing po kaninyong tanan. Happy viewing mga ka-Siargao. Happy viewing. Salamat sa inyong pagsuporta din na sa atong programa Siargao TV News. Salamat po, salamat mga ka-Siargao. Happy viewing po. Good morning, happy viewing po kang Ate Angie BC. Salamat po, good morning. Magandang umaga, happy viewing po. Magandang umaga. Good morning usab kang Ma'am Elena Dolgime Lasala Argota. Salamat po, good morning, magandang umaga. O good morning, happy viewing po. Sige siya nagtanaw karon. Ma'am Esterlina Gorgolon Cobillan. Salamat Ma'am Esterlina. Good morning kanimo din na og sa Gorgolon Sisters. Salamat po. Good morning, magandang umaga. Salamat Ma'am Esterlina sa imong pagtutok permi dinhi na sa atong programa. Daghang salamat kanimo Ma'am. Shout out kanimo din na ilabi na sa imong pamilya. Salamat po. Good morning, magandang umaga kaninyong tanan. Salamat po. Samtang mga ka-Siargao, sa laing bahin sa mga balita karon din na sa atong programa. IPO Indigenous People sa Higakit nakadawat og benepisyo. Nagpahigayon karon ang mga partners, stakeholders o government agencies of community outreach program alang na sa atong mga kaigsuunan nga mga indigenous people nga mamanwa dito na sa Sitio Landing, Barangay Kamamunan, Higakit, Surigao del Norte netong February 5, 2021. Kini nga aktibidad mga ka-Siargao adunay tema nga kalinga alay sa katutubo nga misentro sa pagpanghatag sa mga food packs, basic commodities, school supplies or equipment o basic services sama sa legal o medical nga serbisyo alang na sa upat ka tribo sa mamanwa sa maong lugar. Gipangunahan mismo kini sa National Commission on Indigenous People kung NCIP uban sa pakigalayo niini sa LGU Higakit o Rural Health Unit, Barangay Council sa Kamamunan o IP Education Department, mga ka-Siargao. Mao na ang latest updates mga ka-Siargao sa maong mga gipahigayon karon sa ilabi na sa kasandaluhan, sa mga LGUs o mga private sectors, mga ka-Siargao. Good morning! Sir G, good morning ka na. Sofia Jelian o
AC. Ginanakan Sir Butchoy Ibalya. Salamat po. Good morning. Magandang umaga. Good morning, Kuya G. Pa-shoutout po kay Kent Kim Mama Sheila, Nanangapi from Papa Kumar. Salamat po. Good morning. Salamat. Gikan na kan Sir Regalario, Eleuterio. Salamat po. Good morning. Welcome back po. Salamat. Magandang umaga. Happy viewing, mga kasyargaw. Samtang mga kasyargaw sa laing bahin sa mga balita karon, ilabi na sa mga mobiyahe paingon sa Butuan City, ang integrated bus terminal ni ini balik operasyon na. May balik na mga kasyargaw ang operasyon sa Butuan City Integrated Bus Terminal sa Barangay Fort Puyohon sa Maong Syudad. Sumala pa ni Office of the City Economic Enterprise OIC Attorney Edwin Jan Pizarro sa Butuan City. Taud-taud nang gipangandaman ang pagbalik sa operasyon sa bus terminal, labi na sa kaybalo na usab ang mga pasahero o sa mga musulod o ang mga protocols aliser musulod sa maong terminal unsa man ang ilang mga angayan nga buhaton isip pagsunod sa minimum health protocols. Sumala pa nga ipatuman gihapon ang mga health protocols aliser makasulod sa maong bus terminal. Mapasalamatan usab ang mga pasahero, mga kasyargaw, tungod kay dili na sila moadto pa sa ampayon aron lamang makasakay sa bus. Samtang padayon ang pagpatuman sa mga nag-unang health protocol sa mga pasahero sama sa pagsuot sa face mask, face shield, social distancing o temperature checking. Sa palibot sa bus terminal nakaandam na usab ang mga ipang mugna nga mga signages aron mag-guide o magiyahan ang mga pasahero ilabi na kung mosulod sila sa maong bus terminal, mga kasyargaw. Maka na ang latest updates karon dito na sa Butuan City. Good morning po, magandang umaga. Good morning Kuya G, watching from San Isidro, Siargao. Salamat po. Good morning Ma'am Lynn Bacauto. Salamat po Abucauto. Salamat po. Good morning. Happy viewing po. Salamat. Magandang umaga mga kasyargaw. Samtang sa laing bahin sa mga balitaan nato karon, ang kahimtang sa COVID-19 sa Caraga Region. As of February 8, 2021, we have 8 new confirmed positive COVID-19 cases. For area of distribution, 8 cases from Agusan del Sur, from municipalities of Prosperidad 5, San Francisco 3. For classification of cases, we have recorded 8 local transmission cases. For status of condition, 4 cases are symptomatic, 3 have mild and 1 severe. For status of management, 8 cases are quarantined, monitored, and managed accordingly. As of February 8, 2021, for Caraga cumulative COVID-19 cases, we now have recorded a total of 6,696 confirmed cases, 891 active cases, 5,528 recoveries, and 277 deaths. Mao kana ang latest updates mga kasyargaw sa kahimtang sa COVID-19 as of kagahapong adlaw. Sumala pa sa DOH o sa maong report, 8 lamang ang nadugang kagahapong adlaw mga kasyargaw sa maong mga bag-ong COVID-19 cases karon. Salamat. Good morning po. Good morning Kuya G. I'm watching from San Pedro, Laguna. Good morning Ma'am Joselita Enriquez. Salamat po sa inyong pagtutok dito na sa aming programa. Salamat po. Magandang umaga po. Lalo na po sa mga taga Laguna. Maraming salamat. Salamat po. Thank you po. Salamat. Samtang mga kasyargaw, Pangulong Duterte adunay apila sa Communist Party of the Philippines. Iapila karon si Pangulong Rodrigo Roa Duterte mga kasyargaw nga ilabi na sa mga miyembro sa Communist Party of the Philippines nga tugutan og dili hilabtan ang mga COVID-19 vaccines alang na sa katawhang Pilipino, ilabi na sa pag-roll out niini sa tibuok nasod Pilipinas. Ang ilabi na ang maong mga bakuna ang hangyo og apila karon ni Pangulong Rodrigo Roa Duterte atong paminawon. Might be able to issue this appeal
not a warning, I'm appealing. I am appealing to the Communist Party of the Philippines, yung pinaka-umbrella. I don't consider yung mga NDF, pati NPA. The Communist Party of the Philippines must guarantee that the vaccines in the course of their being transported to areas where are no city health officers or medical persons, na huwag ninyong galawin ang medisina. Allow the vaccines to be transported freely and safely. I am asking you now to observe that rule because that is for the Filipino people. As I have said, the money belongs to the Filipino people. The credit goes to no one. Sa inyo ito, mga taong Pilipino, pera ninyo ito. Mao kana mga kasyargaw ang pamahayag mga kasyargaw ni Pangulong Duterte ang apela niya ngadto na sa mga taga CPP o Communist Party of the Philippines nga ayaw hilabti gayud ang bakuna nga mo roll out sa tibok nasod Pilipinas kay para man kini sa katawhang Pilipino. Wala may laing makagamit niini kundili ang mga Pilipino ra mga kasyargaw. Mao kana ang apela karon mga kasyargaw sa maong mga pamahayag ni Pangulong Duterte mga kasyargaw. Sumala pa usab mga kasyargaw sa nakuha nako na impormasyon nga ingon ang mga taga CPP-NPA mga kasyargaw nga kung mo-roll out manggaling ayaw paggamit ng 4x4 na mga sakyanan sa militar. Apan gi-insister karon ni Presidential Spokesperson Harry Roque nga gamiton gihapon ng 4x4 tungod kay mas safe kini nga pagadalhan o pagabutangan sa maong mga bakuna mga kasyargaw. Ilabi na kung i-deliver kini sa mga suok-suok nga mga lugar o mga lungsod sa tibok nasod Pilipinas mga kasyargaw. Mga latest updates dito na sa kauluhan karon. Good morning Sir Renz Villaflor Espinosa. Good morning Kuya G, watching from Siargao Island, Barangay Union, Dapa, Surigao del Norte. Salamat Sir Renz, happy viewing. Happy viewing po. Ilabi na sa mga taga Barangay 13 nga silingan ra. Salamat, good morning, magandang umaga. Happy viewing po. Happy viewing kaninyong tanan mga kasyargaw. Samtang sa laing bahin sa mga balita karon, simulation exercise sa vaccine rollout gipahigayon mga kasyargaw. Ingon nga pagpangandam sa pag-abot sa deployment sa Kapin 117,000 doses sa COVID-19 vaccine karong bulan sa Pebrero. Mipahigayon ang atong gobyerno o simultaneous o simulation di ay mga kasyargaw simulation exercise gikan na sa airport hangtod na sa warehouse sa mga point of distribution sama sa mga hospital. Gusto lamang nga masiguro sa atong gobyerno nga planchado, perpekto og anaa sa maayo ang pag-abot sa pagpang-abot-apod sa mga bakuna tungod kay sensitibo kini. Mahinumdumang prioridad sa pagbakuna sa ang mga health workers, frontliners og mga vulnerable sector mga kasyargaw. Then sumala pa mga kasyargaw sa Department of Health Secretary Francisco Duque III mga kasyargaw nga ang maong pagpahigayon sa simulation exercise mas paspas nga napahigayon mga kasyargaw kung itandi sa ilang expected na time of arrivals, time of distribution o guban pang mga lakang sa maong simulation mga kasyargaw.
Mga na latest updates dito na sa kahuluhan karon mga kasyargaw. Good morning Kuya G, live watching from Quezon City. Shout out sa Antipasado family sa Barangay 6, Dapa. Di ka na kang Junji Antipasado. Salamat po sa Sir or Ma'am Junji. Good morning, magandang umaga po. Happy viewing po. Ilabi na sa mga taga Quezon City. Mga taga Quezon City, good morning po kaninyong tanan. Salamat. Happy viewing po kaninyong tanan. Good morning ni Erwin Dakwa. Di ka na kang Afay Uy. Salamat po. Good morning. Magandang umaga. Ilabi na sa mga taga Cebu. Happy viewing po kaninyong tanan. Salamat po. Good morning. Samtang mga kasyargaw, ang latest updates nato sa kahimtang sa COVID-19 sa Tibok Nasod, Pilipinas. Ang Tibok Nasod, Pilipinas mga kasyargaw, aduna na 540,227 nga total cases sa Tibok Nasod, Pilipinas. Human nga nahimo o nadungagan kagahapong adlaw as of 4 p.m. February 9, 2021 og 1,235 ka new cases. Maong, ang active cases karon 29,167. Samtang ang nadugang nga naka-recover kagahapong adlaw 53 ka buok og ang mga total nga naka-recover 499,764 na. Og ang mga nangamatay mga kasyargaw ana sa 11,296. Mao kana ang latest updates nato karon sa kahimtang sa COVID-19 sa Tibok Nasod, Pilipinas. Good morning po, pa-shoutout sa Cagdianao Municipal Police Station. Gikan na kan Sir Thurman J. Suarez. Salamat, shoutout po sa mga taga Cagdianao Municipal Police Station sa atong mga kapulisan. Good morning po kaninyong tanan. Salamat, maayong buntag po. Og sa tanang Municipal Police Station sa Claver, kung sa Claver manggaling kini na Cagdianao, og sa Claver sa Cagdianao nga dito sa Dinagat Island. Salamat po, Sir Serman. Good morning. Good morning usab kang Vernie Ilson. Salamat, magandang umaga. Happy viewing kanin mo din na. Salamat po. Good morning mga kasyargaw. Sir Serman, salamat. Good morning sa pagtutok. Happy viewing po. Samtang mga kasyargaw, dinhin na lamang kukutob. Hangtod sa sunod nato nga panag-uban, dinhin na sa tong programa Siargao TV News para napaghatod ka ninyo sa mga importanteng balita nga angay natong masayran dinhin na sa isla sa Siargao, sa probinsya Surigao del Norte, sa rehiyon sa Caraga ug sa Tibok Nasod, Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao ug sa Tibok Kalibutan. Kini ang inyong nagalagad sa live stream karon, Kuya G. Moingon kaninyong tanan mga kasyargaw. Pagpakabana, pagbantay, makisayod. Aron dili kita mahisukamod. Ingat Siargao, ingat Pilipinas. Maayong buntag po kaninyong tanan. Happy Wednesday sa tanan. Good morning.